dagat. Sa ilaw, sa ngit-ngit nga kalangitan, sa mabundaw, nga bisis sa uwan, nga gituyugan, sa paspas, nga magbitig sa huluhan. Istoryahan ta, kung giunsa ka, pagduwang ka kapalaran, kung anong na mga tao, kung maayo ka sa sinugdanan. Istorya, nga dili dahil sa uban, dili nimo matawag og relasyon, kaysa uwag-uwag na kamay. Sa kapat higayon, nga mupilit, ang imong ngamin sa hungamin, sa akong pagmata, na imong dawa o nakita, sa inyong mga tamis na halong o talinis na magtutok, ang dughan ko mahumog, ang huyang ko mautog, kung gugmang storyahan, ako ang alaot. Mohini, ang atong storya, istorya nga, wala ko mamalunong, istorya nga dunatong duha, istorya nga, ang iwan na higugma, walay kita, dili ka uyab, pero dili ko gusto kumuha na ka. Kabalo ko nga, nakakay laing gusto. Kabalo ko nga, hindi mo lang limong pagpalipasawan samtang, wala pa rin mo siya makapot samtang, ihuwan palimo ang iyang pagkabot, isuwan ko na lang. Nakasakit, mga akong napagyan, kay kung galing magbisan, imo pang mamargan, pagpukon mo ng tutaman, o dili sa tutuhan. Dugay na kong pildi, kabalo ko ana, sa sinugdatan pa lang. Murag, umukon, ang akong kasikating sa matang higayon nga imo mong ipalainan sa imong mga barkada, isip usan mo kaamiga. Sa tanang butang, diri sa kalibutan, itang kumadalang, ang pamilya niyo, dahil wala akong kabalo, kung sa imong kinabuhi, o sa loob, ang akong papel. Dahil mga oras na, akong mabatian ka, importante na ko sa imuhapan, o sa akayra. Kaya halos, sa tanang higayon, kasi papati mo sa kuha ng kaya ang sinutanton, pero dili ko ni mo kayang inumaon. Ito na kami ngawan, pero dili ko ni mo kayang piliyon. Wala ako sinusoy, pero dili ko na ko ang reaction. Isuot ko na lang ang kumpa na para sa imuha. Kaya dili na ko kayang istorya. Dili na ko gusto makadumpa sa mga pulong ang pasensya. Dili na ko mahatag sa imuha. Ang relasyon na tinut-anay na buang naman eh. Ikaw, nasigit, likay-likay, samtang ako. Lahanton, hindi mo kanunay. Dili ko duwaan, pero imo kong ginawa-duwaan. Kung isugot ka punto, ang imong duwa-duwaan. Isuwat na ako eh. Isuwat na ako ni kay, dili na ako kayang itigit sa tibuong kalibutan ng kining tawhana. Gihigupan ako ni sumasubra ng kining tawhana. Taas tayo, kung dili na ako kayang makabot, wala ko'y katuwad na gulitan at iyang maabot. Isuwat ko ni, sumutang kahilang, makasikating sa kahaptos. Haptos, or sa sama kahaptos. Baghan, kung gusto istorya, pero wala ko kabalo, asa magsugod, kung wala ko'y katukod. Baghan, kung gusto ireklamo, pero kung sa may akong mahimo. Suwat na ako ni, kay tama na lang dyan ko sa suwatan eh. Ang gugma, na akong nakablangan, nasakit, na akong kamamian, naghatag, conviction, na dili tanang muabot sa iyong kinabuhi, ihatag sa imuha. Kung dili tanang imong gihulitan, imong palagiyan, kay usahay,